Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti cellphone ket para komunikasyon. San ket nga usaren tapno agsapol iti sabali a karelasyon. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Lakay, inggatangan ka iti cellphone mo. Amo kaya mo ti ag cellphone? Suruan ka nga road. Nalakalang ang masursuro da ito, tasaan at touchscreen. Diyak lamasango ti ag cellphone? Ay nalakay, si kalaangan ti tao dito'y lobo nga awan cellphone na. Oh, padasam. Diyak nga rod kayat. Tawagan ka ag-hello ka. Ti lagat-gatangan. Oh, dayta, agriringan dayta cellphone mo. Sungbata mo na. Anya nga ti pindutak dito eh. Dito nga. Dayta anyakit din, nagrigat ka suruan. Pinindot kon. Ag-hello ka na. Hello? Kastalaang kalaka. Tano awagan ka, mapanaksukunan iji eskwelaan, amom asong batan. Kas di lagayam. Idulin mo dahi ta iji belt bag mo Suruam tupay ti ag-text. Pangantan pare, pangaldawin. Ayun. Diyak mo napuputan ng ti oras. Unak no cellphone ko ti agun une. Uy, adan sa sabat impulsa ma cellphone. Ayun. Gatangan nakman ni bakit. Sungbata mo na. Anyaman nga tanti bagana. Sapay mabisina kaon. Hello? Apay ang nagbayag mo asong batan ti cellphone mo. Nagadun nga awag ko kan ka. Adda kami dito yung nga. Ay, awan pa'y Sir Bem, anay gatangan iti cellphone. Kastoy mo't gam ti madan iti cellphone. Masermunan ka, di na oras. Anya ti kunam. Mangan kamin kini kumparay. Umay naksukunan ninton madamdama Masapa ka, tamapantapay makitsenda. 5:30, adakan ditoy. Nawatam. Yes, ma'am. Sige, bye. Pangantaki din pare. Naung tanak manen pare. Jak tumit kumakayat ti madan iti cellphone. Inggatangan nakit din ni bakit ko. Kastalatibyan pare. Adda nga ro di gatang ni bakit mo, di gatangan na ka. Alaki din. Sur-surum tek cellphone. Ikan kanto man iti text meet mo checks. Ay, nag-traffic magtani tama lang. Ano? Di man bakit yung umawawag. Hello? Ayan mo nga, itayak pa'y nag-uuran dito yung eskulaan. Darasan mo Agtal na ka man? Pag-iinom ka man dito na anya. Traffic! Umaya kon! Anya? Kunak, traffic. Aguray ka lang dita. Ungat ka lang ungat. Ikan tupay may sukunan. Sagmamanungay di ginatang mo cellphone nila kay Mau. Awan pa'y sa nga ribo. Nalaka mo ilagayam. No nangina, mga nupukawon na laang. Kan may sa, tinamutag cellphone. Awag laang tiyam muna. Kastaya. Marurudak na ro, ta nagri ka tasuruan. Ay kataan-anusam umay kantag kuyog tan amapan mangan iji kantain. Ay si kalaangan mare, ta nagbalo nak ngamin. Ditoy akong classroom ko amangan. Ay na, suga ka. Ay, waisak nga rod. Itulog ko man 5-8. Aguri ka. Adaited ko kan ka number ti chicks. Anya? Kita ambil ti cellphone ko. Dito na i-text mo taw. Tapno adda mo text meet mo chicks. Dakto pa yan mo tag-text. Ay na nagla ka. Isuro ka. Kahit mo. Ayun ti cellphone mo. Ada dito yung belt bag ko. Ay, aglati at ti cellphone mo no di mo usaran. Ti umuna nga aramidin ta. I-save ta pa dyan number na dito yung cellphone mo. Suruan nak man garod no kasano. Kastoy na naman ka dito phone book ko na. Ay, anyang iti ikabil ko anagan na. Sigaman. Anyaya tinagan na. Di kaslan na ganti lalaki atap no saan amadlaw ni Mrs. Mau. Ay, winan niya. Kasla ko ma Lloydy.
Iso ti isip ko na ganan. Lloydy. Oops. Adata, insip kon. Kasano nga i-text? Mala, suruan ka. Ay, nabanugak manan ang nagisuro ka dagiti bangad nga estudyante. Oray siya. Simakit man ang tiulog. Ay. Aguray man, Mare, Basaak man dahito yung nag-text. Amo mo to nila kay ko nag-text. Ha? Iso dahi ta nag-texan? Wan, Mare. Ada pa smiley na. Nakasusuruan na nga ta. Di mo pa'y kayat. Saan mo nga awag-awagan? Anyat ko na ngay. Umay ka nun dito iskwilaan. Urayon tan, tamakilugan kan, Mare. Ay na, thank you, Mare. Malibre akmanan iti pasahay. Andita, agriri niya eh. Hello, sweetheart. Anya? Inawagan nak iti sweetheart? Namiss na ko. Katetex ka laeng itay. Namiss na man siguro, anya. Namin, inawagan na. Pinadas ko laeng. No, talaga mo't lang asika da itoy. Siya daytoy. Hoy, makapainlog di boses mo. Talaga? Siguro, pogi ka niya. Saan mo't unay? Sika napintas ka siguro iti personalan niya. Tanagmayat adang ganti boses mo. Ay na, uray iti panagkatawan. Makagargari. Ay, kita na. Bet mo? Anya? Hello? Hello? Abay ngay. Naidap mo tayo. John! Rabiin! Anyaya ter aramidam di tarwar. Kwa. May kulangin nala dyan rinula. Siga, abay nakariing ka pa lang. Agar aramida kiti lesson plan ko As ka nagdadamo. Amo mo taday titar aramida ka kanayon. Malaing ka maturugan. Masapa ka nga agreeng. Tagluto ka iti pamigan. Yes, ma'am. Ito'y kano kusina ti isarunuta didingan pare. Sumuti ko na takin ko iti balay. Agure ka man, tadalang damagat kan ka. Nyari ta? Dati yung cellphone ko. Inawagak ni Lloydy, iti rabi. Ano? Kalat mata na si Mardan. Teksak ko ma, ang saan mo't ngag-send. Naperdin samutan pare. Makapakatawa kami. Kahit nasa wano si Mardeng, ay kawanan ti lud mo Ludamon. Kas jay ni bakit kung kami timang lulod iti cellphone ko. Ingka kaludanan Ay, wala niya. Mabit lang pare Inakman nga rod agpalod. Domingo italakay. Apay, ada trabaho? Adda, ipaparas ngamin ni Boss J. Balayda. Nakapurma ka mo't. Ay kwa. Mapanak pa ngamin makimisa. Sakbay ang mapanak ag trabaho. Nasaya at man lakay. Tamalagip mo pa iti mapan makimisa. Uwan mo't sige, inakon. Aywan gayam. Ikanak man iti paglod ko. Wan, mabitlaang. Taynak mangala iti paglod mo. Ay, nagkita tamat lang. Nandito di ko na restaurant. Cute ka matgayam at talaga iti personal. Uray sika. Nagpintas ka. Ay, thank you. Agda ka din boyfriend mo. Awan pay. Kaya't mo ka di apply. Kwa. Ay na, super qualified ka. Anya? Joke ko na ang date dyan. Ay na, 5 baga ka mat kinadagos. Alam no kaya't mo, mabalin, paypayson na. Ako ngamin. Agda ngamin ang nasawak. Anya ko maitanood na. Nulab na, lab ka mat datan. Anya tima ko na. Lakay, magustom ka dimot lang day talinutok akukod nga dabins na. Mabit lang replyak nung pwede ito yung text ko.
Makadlawa ko na. Itay ka pa'y atex. Mabitlaeng. Replyak laeng. Sino aya day ta ka-text mo? Busko. Ibabam day ta cellphone mo kat mangantan. Mabitlaeng ko nakmat. Ibabam! Hish, unay ka na ya. Kaslakla estudyante mabugbog ka ma. Babakon. Anawaak dagiti anak ta kag cellphone iti sangwanan ti panganan. Ita, si kamot yan anawaak. Ay, makayag pa iti pangal daw Si kamot. Alas 9 pa lang, mabisin kan. Awan marudlod to yung cellphone ko. Kanya. Masapol a replyak ni Luigi. Ah? Gumura man ang kanyak dahi dyan, no jak reply na dagos. Apay, da kayon. Nabayagan na. Ay, nagpartak ka mo tayo. Dahi ito yung nga min cellphone. Nagpartak gayam itatiin na raman. Ay. Nag-text man ay. Nagsasaro no Namiss na kon pare. Ay. Ay, mapanak pa aglod Ha? Saan nga agsardeng da ito'y? Aging ga ajak replyan. Hello, sweetheart. Ay na, thank you, sweetheart. Talinudan nakmanan. Mua, chup. Ay, kunaknusan mo pa anaawat ya inlod ko. Ay na, naawat ko na. Isungarod nga inawagan ka, dagos. John! Ay, ayabanak ni misis ko. Mabitla nga. Okay. John! Sila. Adda ka matlagayam dito ruwar. Anya ter aramidam ditoy. Inkagluto na. Uwan bakit? Mapanakon. Adda ka awag mo anya. Awan? Nan, kita akman. Awan ko nakmat. Nan! Adday lamlamang mo kat. Kita Loy, di tinagan na ikaw awag mo? Hagalwad ka. Hello! Sino ka? Hello! Kukam lang dahil cellphone mo. Si kantumat tagsuspitsa ka adagos. Niloy di dayta. Di kumpare. Hoy, si ka John di nakpagpadasa na lukwan. Di mo magustuhan no siya ti makaungat. Yes, ma'am. Ay na, imbag lakit din Ta sa anak asim mong sungbat. Idi hello ni misis mo. Himbag nga rog tasam no asinumbatan. Ay, anya ka di kailangan ni misis mo. Langa ti teacher. Jay naka-eyeglasses nakapunggos ti buok niya. Kas jay? At ayo pimpintas ka ngam iso. Ay talaga? Ay no, jak mat itulok pimpintas ngam siya. Anya jay ko na maproblema, Maray. Nilakay ko. Adan samot babae nan. Pag kunaam ngay. Ay na marikrik nak maray. Awan lakot cellphone ti igam na. Nurabi nagbayag nga da ijerwar nga da awag na. Katawa. Ay sos, paliiwom nila kay Mau. Kakaida na pa yan di cellphone na. Permi asaan maisina kunkwa na. Ay, di mo ipalubos alukwan na ka Kurang pa yun atin, entrega na sweldo na. Kanayon kanong amin nga agload. Ay, kitaam di cellphone na Maray. Libasam abasaan ti inbox consent items na. Huwan mare, kasta ti aramidak. Ay, ibagam kan kwa na Ati cellphone kat para iti komunikasyon. Saan kat nga usaran, tapno agsapul iti sabali a karelasyon. Maricon, Jemantwalya. Nalipatak ngayon nala. Tanda akong dito'y banyaw. Mayon! Partakan mo ta. Tay! Tawanan kay tibain! Oy! Maricon! Anay ko! Loy di gayam Sweetheart mat gayam! Katagkita kayo man ni Jay Hotel! Anay ko! Ope, pinagibiyang ti cellphone ko, ha? Dito'y mare. Dito'y ti boarding house di garangganjang a babae. Itatanaam mo amon, Maray. Agawid tan. Ay saan? Umunagak dita. Kat ipungot ko dahi di a babae. Ay, isan. Sapay naka-uniform ka. Ay na, ado ti makakita kan kano aramidam ti kasta. Ay, wan kayam anya. Diyak tumot nga min nagsukat sakbay nga imay ta dito Agap apura ka mga min itay.
Makita, Mare. Agpigpigurgura kiti ungot ko. Aga-agaw iti asawa na diya babae. Mare, kalma. Agkalma ka laang. Maestra ka, iso arumbang agparbang ka. Anyaron iti kayat mo nga ramidak, Mare. Kasaritam iti nasaya at di babae. Di ka makiapapa. Tapno saan nakababain. Good morning. Si ka ni Lloydie? Siyak ti misis ni June. Ay, saan? Saan nakatangran? Saan ka nagsangit? Ta sa anak nga imay nga umay makiapakan ka. Saan ka matanakan? Ta saan ka apungutan? Makisarita aklaan kan ka itinasayaat. Kat denggam analain. Sinaam ti asawak. No di mo kayat nga idarum ka. Nalawag? Yes, Mom. Itan gagayem tinagkibusan ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti cellphone ket naaramid para iti komunikasyon. San ket nga usaren tapno agsapol iti sabali a karelasyon. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.